Hello na mga amigas, makuha lang imong anak na kusog mo kamas. Hoy ante, unsaon pagkaigo sa lamigas? Baylon tag na kay telescope sight. Kung dili na maigo, kamas-kamas padunong sa lamigas. Yeah, you got that yummy, that yummy, that yummy, yummy. Like a boss. Oh yes, I keep the bank rolling. Like a boss. Sipping lean, big paper hold. Like a Gold, dira na ko mag-move on sa imong anak kung pwede na may naman dagat. Hoy ante, unsaon na pag-inom sa dagat? Nga pirti mang parata. Pag move on na lang siyang mabana. Bisan ba ugmay lain ka na karon ikaw lang. Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sugtunra ka. Sana Angkol, kabalo ba ka na imong anak na akong gigugma? Kayo man naman ko sa imuha. Oy, ante! Hasta ni mong ihaya! Gikan ka sa kuha, naabot ka sa iya ha! Oh my God! Pila pa ba kalubi akong langoy yun, Angkol, para imong anak sa kuha mo do. Hoy ante, ayaw na paglangoy. Patubso na lang taka para sa iyaha. Gusto ko ikaw ang katabi, baby, won't you come with me? Gusto Angkol, kaya na ko kamangon ang dagat. Makuha lang na ko imong lalaki na anak. Hoy ante, ayaw ka mga ang dagat. Sa luma lang, pero pagbantay, kay daghan dihaga pangamang. Huwag kang mag-alala, makukuha rin kita, makukuha rin kita, makukuha rin. Isipag sa tibok ni mga kanak ko pananghiran kung sa imuhan lang ka akong angkol mo uban. Hoy ante, ay na panangit sila. Sure man kaka nga mukuy ka sa kuha. come vibe with me when you are free. Call me when it's free. Ay, naingon man ka. Ingon na ako sa play. Hoy, si Adnan. Hoy, ante. Ay, yata. Inom mo. Hoy, ante. Ayaw na paglangoy. So, what's up mga kapuso, kapamilya? So, sugdan ng toto shoutout guys, no? Shoutout ko ni Bilar na put si Bunsoy, Albon Falsis, og Sinbad Mercader. Shoutout sa inyo. O mag-shoutout pud ko ni RB Escolta og ni Charlie Paipa. Biya, regards lang daw si Charlie Simuha. Shoutout daw. Shoutout po kong Mark Paipa, no? Shoutout sa imo ha. O shoutout di ko sa mga classmate, no? Shoutout di kang Lian Arnosa, shoutout kang Billboy. So, shoutout sa inyo tanan. Shout out day kang Dudong Ambano sa Crystal Sugar Company. Shoutout sa inyo. Shout out kang Tutong Kuruan sa Bukidnon Provincial Hospital sa Maramag, Bukidnon. Shoutout sa inyo. Shout out di ay kang Moises Piñas sa Barangay North Poblacion, Maramag, Bukidnon. O guys, sa mga gusto mo comment, no? Comment na mo hashtag kapuso kapamilya para ma-shoutout ka na mo sa mong soda video. At huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa susunod naming video. And thank you. Thanks for watching. 3 Points TV! I love you. I love you.